So yun nga mga master, no, my name is Mayor Dodon. So natadari karon sa may tagul sa may Manolo, no, para mag-interview ang mga tao kung sa ilahang masulti regarding sa linog. Kung maglinog kung sa angay buhaton. Kani siya nga content is requested ni siya sa isa sa mga tao masulti nga master kay Paship A Sultan and then kay Charlie Lad. Shout out sa inyo guys. So tara mag-interview na ta. Galinog sa inyo sa Dili. Galinog. Kapila. Asa dapitin nyo ha? Kalanawan. Kalanawan. So galinog dito. Oh, Kapila galinog sa inyo dito. kaisa. Kaisa. Unsay gibati nimo tong linog atong maging gabi? Wala ra. Wala ra. Manhid siguro ka. Dili pod. Dili. Makaramdam gyapon ka. Oh, Yang gugma naramdaman ba nimo sa kadla pa? wala pa. Wala. Basin wala pod na kay gugma nimo. Ya. Kasi gibati nimo atong linog atong maging gabi. Nagkatawa ra kani. Katawara ka? Kuan buang ka? Nagkuan sa Facebook. Buang sa iya. Dili man. Okay, galinog sa inyo sa Dili. Oo, lisod sad. Kapila. Kuan, kaupat Kaupat. sa So nakaupatan na ka. Ug linog. Oo, sa isa ka tuig. So katong isang adlaw nalinugan ba kato isang adlaw wala pa? Oo, kusugan gid. Unsay feeling nimo tong nalinugan kato isang adlaw? Hadlok nga. Adlok nga excited? Oo. Ha? Basta lang nga linog imong gusto ba? O dili man jud. Hadlok kay isud sad kusugking pagliyok sa balay di. Pag sa balay. Okay, naghigda man jud ko ato. Ano higda ka? Oh, naghigda ko. So sanay ka sa higda-higda. Oo. Pindog di ka nahan. Di ko kanan man. Di ka nahan man. Di ba sulod? Ang linog ba? Okay, galinog ba sa inyo sa Dili? Yes. Kapila galinog sa inyo ha? Mga maybe 3 times a year. 3 times a year. Yes. Ug magabi di ay. Hinungdan ka nga ng galinog sa inyo permente. Ambot lang kung i-off na mamusuga. Yapon sa sumuyog na dayon. Yeah. Basta ikaw ang hinungdan sa paguyog. Adili pod kay magfiso ka naman Kay ko. kachat Yes, dagan. na Yeah. mawala ra gyapon na sila. Unsay feeling nimo pag maglinog sa inyo? Madlock. Madlock ka. Anong madlock man ka? Madlock kay basi mga tagakan sa mga falling degrees. Ma-falling degrees. Na-fall na ba ka sa kadala pa? Na fall na oy. Kapila. Ikadaghan nga wala ko nilagi cut. Wala ka gi-fall back. Wala. Gaba. Ay galinog na ba sa inyo sa kay wala pa? Naglinog na. Kapila. Duwa lang sa gabi. Sa kagabi manyak gede ka sir. Dili naman, gamay Adili. lang. Gamay lang. Batiin nimo pag maglinog sa inyo ha. Depende siguro sa posisyon sa linog. Depende sa daghan di klase nga posisyon sa linog. Oh, daghan man. Sample sa mga posisyon. Nasa yuta, Sa yuta. sa katre. Sa katre. Sa pinaka-paborito ni mga linog. Sa katre nga linog. Ah. Ay galinog ba sa inyo sa Dili? Sahay. Sahay. Yes. Kapila. Mga once year. Once a year. Ay feeling ni mo itong naglinog atong maging gabi. Medyo nakulbaan. Kulbahan ka. Ano kulbahan man ka? Kay basin og matagakan. Basin og matagakan. matagakan. or something. Ang imo natagakan na ba sa kadla pa? Gago! Imong kamot, imong lawas, something. Wala pa. Wala pa. Gusto ko ka magpatagak pod. Ako itagak sa imo ha. Dali ka nahan. Galinog sa inyo sa Dili. Galinog. Kapila. Kaisa. Arapitin nyo ha. Kalanawan. Kalanawan Japon. Oh, So galinog dito permente. Tagsa lang. tagsa lang. Atong maging gabi naglinog wala. Naglinog. Kagabi Wala. wala naglinog. Basin walay gana yung mama papa kay walay linog. Wala man ko. Wala kay mama, bantog ra wala pa linog. Sige bati nimo to song maging adlaw nga naglinog. Baan? Kulbaan. Ano yung kulbaan man ka? Di ako ko ni uyog ka. Niuyog. Kapauyog na ba kaso ka dula pa? Wala. Wala pa. Gusto ka mauyugan? Dili. Galinog na ba sa inyo sa kadula pa? Naglinog na. Kapila. Mga katulo sa isa ka year. Katulad sa isa ka year. Naman. O sa gibati nimo tong naglinog atong maging adlaw? Unang chillax. Check na ka. Sa feeling nimo atong naglinog atong maging gabi? Feeling? Oo. Feeling. Gibati nimo ba? Na taranta pod ginagmay. Natalanta ka. Ay, galinog ba sa inyo sa Dili? Galinog labinag kuan. Labi nagunsa. Naay ka nang gakahitabo bitas Ay ka kay tabo? Oh, Unsa man ang klase ka kay tabo? Murag wala gali ko kabala na bay. murag dili gyud kay siya masabtan bitaw pero pag akong kuanon gyud dapit sa kwarto kay murag diya gyud ang focus Diya sa gid ang focus. Oh. Kasi dito ang fault. Oh, dito gyud ang focus. Try na ba ka sa kadula pa? Wala pa gyud ba? Wala pa. Unsay bation nimo pag maglinog inyong balay? Mura magakasyak ko nga Nga unsa? mura gusto na ko tanaw. Gusto tanawon? Oh, Basin gusto ko mapil. di ko gusto mo. Ano man? Kay Gusto ka kita na lang? dili ko. Dilipod ka. Gago!
Kasi gusto nimo ikaw ang malinugan or ikaw ang magpalinog? Ako palinog. Ikaw palinog? Anong ikaw man ang magpalinog? Manyak, sigigapon ka ba? Ikaw man ang magpalinog? Wala ra. Wala lang. Wala kay paki. Wala. Klaro man. Unsay gusto nimo, ikaw ang linugan or ikaw ang magpalinog? Ako linugan. Ikaw linugan? Try na ba kasakad dala pa? Oo. Kapila na. Wala pasad. Wala ba ka try? Naka nalinugan. Kaupat lagi sa katuig. Kaupat. So, ano na kayo ka ng experienceado na? Dili. Kaya nalinugan man ka ha? Kabalo na ako sa mga safety tips. Oo. O say gusto nimo ikaw ang linog. O say gusto nimo ikaw ang linugan or ikaw ang magpalinog? Ako ang magpalinog. Ano naman? Kay manyak ka? Dili po. Dili po. Medyo Nga naman. Ano lang siguro. Medyo na. Ano ikaw man ang gusto magpalinog? Wala lang kay di ko gusto magpalinog kay sakit. Kay sakit. Sakit na di ka? Oh, kada Kabaan gyapon ka. dili mas magaban. Pag kabaan, unsay gusto nimo ikaw ang malinugan or ikaw ang magpalinog? Ako malinugan. Ano malinugan na ba kasakadla pa? Nalinugan na. Kapila. Sa Mindanao usa. Mindanao. Manila usa. Davao usa, Cebu usa. Daga na kayo. Daga na. Daga na. Oo. Sibuy linog biya ko. Sibuy linog biya ko. Unsay gusto nimo ikaw ang malinugan or ikaw ang magpalinog? Kan, ako yung magpalinog. Ikaw ang palinog. Nakapalinog na ba kasakadla pa? Wala pa. Wala pa. Yes. Gusto ka makatry? Ako. Ganahan. Choosy. Unsay gusto nimo ikaw ang magpalinog or ikaw ang linugan? Ako linugan. Ikaw linugan. Gago. So, nalinugan na ba kasakadla pa? Wala pa. Wala pa. Gusto ka makatry? Dili. Dili po. Unsay gusto nimo ikaw ang linugan or ikaw ang magpalinog? Ako ang magpalinog syempre. Ano man? Kay manyak ka. Dili ko Dili po. Ikaw man ang magpalinog. Kay aron kuan bitaw, mas tiada ug mas choy. Masada mo choy. Mas ikaw ang control. O ako ang may control. No, pag ikaw ang magpalinog, no. Nakapalinog na ba kasakadla pa? Wala pa gid Wala pa. Gusto ka makatry? Di pa. Dili pa. Gusto nimo ikaw ang malinugan or ikaw ang magpalinog? Ako yung palinog. Ano man? Kay manyak gyapon ka. Dili po. Ikaw man ang gusto magpalinog. Lami man. Lami. Oo. Lami Ikaw lami ka. Amot lang. Mong naong lami. Gago. Kasi ang kaibaton kung maglinog. Man, first, kalma. Pero di ko na kalma. Pero Oo. be ka na... Bi unsa? Kanang big cam lang. Big Kanang cam? Try to big cam. Big cam. No, big Nakaka- cam. No, down. no, big cam. Nakakam na ba kasakadla pa? Cam na, kapila na. Seryoso? Big cam. Big cam sa pajud. Big cam. Try to big cam and don't be nervous. Just apply duck, cover and hold. Cover. And hold and go to an open area. Open area. Unsa ka tinud nga pasigawan daw ang suga para mawalang linog? Ay, perting, dinura. Manyak gid ka. Dili. Unsay angay buhaton kung maglinog? Magkuan sa ulo, sampung. Sampung sa ulo. Oh. So nasampungan na nimo yung ulo sa kalapa. Wala pa. Ano wala man nimo nasampung eh? Wala mo na. Wala pa? Ay imong ulo ba dili ba? Oh, Wala pa na nimo nasampungan. nasampungan na kay Sampungan na ka isa. Ang imong isa ka ulo. Wala pa. Wala pa. Wala pa na sampungan. O sa sampungan nimong ulo sa paybaton nimo kung maglinog. Maglingkod, magcover sa Maglilingkod, magtago. magtago. Oh. Ang imo ha. Taguan Japon. Guan sa. Taguan niya. Unsa ka tinuod nga pasigaon daw ang suga para mawala ang linog? Wala. O da dili. Tinood oy. O tinuod. Nakatry na di ka. Wala pa. Wala pa. Gusto niyo may try? Ako na lang. Gago! Unsay angay buhaton kung maglinog? Kanang unsa? Cover and hold. Cover and hold. O tapos. Naka-hold na ba ka sa kadala pa? Ug hold ba? Cover and hold. Oo. Oo, kapila na ka nakagunit. Tawa ka, linog bang gutong istoryahan? Bastos gapon ka ba? Kapila na ka nakagunit. Upat lagi. Apat. Unsay feeling pag makagunit? Tsada. Sada, nagunitan na nimong iyaha. Wala pa kay. Wala pa. Wala pa. Ano man? Gusto ni mawira no? Dili kay. Ano man? Madlok man ko. Madlock ka. Unsay angay buhaton kung maglinog? Wala, duck, cover and hold. Naka-cover and hold. Sa pa dyan? Dagal. Dagan? Naglinog na galing mo, dagan ka? Yeah. Mo dagan maka, galinog man. Dagan ka sa kanang mga area nga walay mga kuan. Sa ka tinuod nga pag maglinog daw pasigaw daw ang suga. I don't know. Wala ba ka try? Wala po ka try. Try na to. I-try. Unsay angay buhaton kung maglinog? Tago. Tago. Sa pa dyan? Makover. Mo-cover. Sa pa dyan? Palayo sa building. Wala sa building. O palawan na suga. Dili. Ay, pala nga suga, kita kita. Ba? Mas nada daw ng palungon daw suga. Pagpulungon suga, pagpasiga, sinaw na. Pino na. Unsay angay buhaton kung maglinog? Dapat ka lang be ready lang at kalma. Be ready.
Yes. Kalma. Kalma. Mas kiniuyog na kayo, kalma lang gyapon ka. Anang hapit na ba nga grabe nga uyog? Syempre, mukuan sa mutago sa ilalim sa kuan. Mutago ka? Asa ka mutago? Sa ilalim sa... Sa ilalom siyang sayal. Sa... Sa lamisa. Usa ka tinod nga pasigaon daw ang suga para mawalang linog. Amot layo, masugod ng linog siguro. Alay siguro. Wala pa ka tayo na sukad. Wala pa. Klaro man. Unsa nga ibaton ko maglinog? Tago. Tawa ka mutago. Sa ilalim na miss. Sa ilalom. Usa ka tinod nga pasigaon daw ang suga para mawala ang linog. Ambot. Ambot lang pud nimo. Unsa nga ibaton ko maglinog? Kuan, Magtago. Magtago. Matago. sa kwarto. Sa kwarto. Sa kwarto makakalinog. Aron kuan, makita sa nimo. Makita niyo mo siya. Unsa ba jud? Then magkuan pug ka dayon, anak kasi mong ulo. Mag-ana sa imong ulo. Oh, Imong ulo imo ang anuhan. di pod. Imong ulo ba? Dili sa ulo sa taas. Oh, diri gid sa ulo. Dili nga ulo imong ginuna ba? Unsa ka tinod nga pasigaon daw ang suga pag pag maglinog para mawala. Okay, mawala man gyud na siya kay murag ma-shock ang earthquake bitaw. Siya ka earthquake. Oh, Basta pasigaon na suga. ma-shock yun ang earthquake yun.